dagko og di kalidad nga bunga sa atsal gipasigarbo sa mga mag-uuma sa Egbo sa barangay Mangop, lungsod sa Leon, Postigo. Samtang sa barangay Bugabungan, kapin 74,000 na pod ang ilang halin sa ilang gulayan. Dawaton nato si Regine Cabilin alang sa dugang detalye. Gahinam-hinam na ang mga mag-uuma sa Mangop Egbo Farmers Association nga ma-harvest kining dagko ug di kalidad nila nga mga bunga sa ilang trismel 440 nga punuan sa mga atsal. Aduna pa sila'y trismel ka mga punuan nga bubunga pa usab. Mapasigarbuhon nga gipakita sa mga mag-uuma sa Mangop Egbo Farmers Association sa lungsod sa Leon, Postigo ngadto ni Nanay Evelyn Tang uwi ang dagko, daghan ug di kalidad nga mga bunga sa ilang tanom nga trismel 440 ka punuan sa atsal. Kini atol sa pagbisita sa unang ginang sa probinsya sa ilang usa ka ektarya nga gulayan kaniadtong Abril 16 ning tuiga. Aduna pa sila'y laing trismel kapunuan sa atsal nga hapit na usab mamunga. Sumala sa 22 ka miyembro sa maong asosasyon nga dili na gyud sila kahulat nga makapupo ug makatilaw sa ilang produkto, ingon man makabaligya ug makahalin niini. Si Mr. Jose Rada, presidente sa nasangpit nga asosasyon, ang nagkanayon nga gitugbangan gyud nila og pagpaningkamot, kahago ug kusog ang tabang gikan sa kagamhanang probinsyal sa pagpangulo ni Governor Roberto Uy pinaagi sa Egbo program. Una nga, maugay among ipangandoy gumikan sa akong mga ginsakupan kay daon loy kayo mga babae ra gyud. Huwag nga mi kay kakapananom og dako, ami kapahalapad. Gumikan sa kalisod sa among area. Tubig, layo, ikaduha na tunong pagimigtig-init. Ang among gibuhat, magtanom mi na nagsunod jud og bubo para lang gyud masurvive ang among gitanom. Maong gipakita namo sa among pagpaningkamot ang tabang gikan sa probinsya among gitagbangan og hagong o kusog. Luha, dugo, nana. Oh, tinuod na. Ganina, kung matunog ka, magnana yun. Oh, naana diya ang paningkamot, nagkuyog yan gayon na. Nagpasalamat usab siya nga gilayong gitubag ni Nanay Belen ang ilang gikinahanglan kaayo nga patubig alang sa ilang umahan bisan wala pa man sila naka-request niini. Kini dugang niya nagpalipay gyud sa ilang kasing-kasing. Nagpasalamat og dako nga gitigaan ni nga bisan wala pa namo gi-request gitubag na ni Ma'am Bilin. Usapod ka inspirasyon ang kwentong Egbo ni Charlita Pacore, miyembro sa Mangop Egbo Farmers Association, kinsa naning kamot ug nangitag diskarte aron makatrabaho sa ilang gulayan bisan pa man sa iyang sitwasyon isip usa ka PWD kon person with disability diin usa lang ang kamot nga mamahimo niyang magamit. Pagtanaan ako, murag di na ako kaya kay isa naman akong kamot good. PWD magod ko ma'am. Di na ako di magamit, di na ako maisa. Dayon pagdampasay na mo, primero na butol mi kahoy, din ang butol og kawayan, din. Ang akong gibuhat, kabalo naman ako mga kauban nga iani ko. Ang katurang makayan ako moy ako ang gidala. Dayon, pagdampasay na diha na. Kung saan ako pagunit, tanan ako nila, nawan ko sila kawit. Dan ako, diwan ko tagunit sa kawit, kaya gitistingan ako, dito na ako kaya. Dayon, unsa pa iko ang sa lagaraw. Di ang akong gibuhat, nagkuha ko og taas nga kuhit. Kay para makatabang ko nila. May bahalag PWD ko, basta kay makatabang ko nila nga. Kanang, di po sila makaingon, na nagtanaw ko nila. Bisag ingon ani ko, wala man siya po trabaho, mahimo sa mua, bahin anang baol kay. Abi man ko na ko og, dili, muaygon magod akong banang na, dili dyan nakaya na ko sa baol. Mao di dyan ko niya paduolon. Pero sa pagkakaroon di ani, makaya gid ako, mo nang ingon ko sa kumpana. Kung makaya din mo, basta PWD ko, isa rin kong kamot, makaya ko din ako, kaya kapalo mo kumubuglay. Sa mensahe ni Nanay Belen, iyang gidayeg ang kadasig ug kakugi sa mga mag-uuma sa Egbo sa barangay Mangop, ilabi na ang kalig-on nga gipakita ni Charlita. Nakita na ko ang inyong kadasig, kakugi, hingan pa ni Pres, luha, dugo, o tinuod, no? Kaysa sa testimony ni Charlita, makatandog sa kasing-kasing kanang iyahang pagpaningkamot nga isa sa iyahang sitwasyon, makaya yun, makaya basta naalay, if there's a will,
there's a way. Gipaangkit pa sa unang ginang nga ang konsepto sa Egbo maugyud ang community farming, diin matud niya nga katuyuan ini nga makaani og dinaghan nga abot. Aron sa umaabot, ang mga komprador na ang muadto sa mga gulayan aron mo kontrata ug mokumpra sa mga produkto sa ingon dili na usab kini gikinahanglan pang ihandos ngadto sa merkado. So, gihimo na siya community. Aron volume ang inyong abot. Dili mahimo nga tagsa-tagsa ra mo magtanom sa inyong panimalay. Ingana ang concept sa Igbo. So, magkadako, tanang buyer, dili na kinanglan nga dalon pa na dito sa Dipolog. Ang buyer na mo'y muanhi mo kontrata dire sa inyo. Samtang ipanghinaot ni Mayor Aida Ruz Hambali nga mapaabot na ang Egbo program sa tanang 18 ka mga barangay sa Leon Postigo, sanglit kini makatabang gyud og dako sa kapanginabuhian sa katawan. Ang hinaot ko nga unta ang 18 ka barangay nga matukuran nato og ingon ani gihapon nga Igbo. Kay dako kayo ni og katabang sa atong mga katawhan diri sa Leon Postigo. Nakita na nato katong mga nauna. So, may katarungan katong wala pa atong paningkamutan naaman atong umabot sa inahan sa probinsya. Mosuporta man ni sila. Kay banuan nga sa kasamtangan, 9 na kabarangay sa lungsod ang naimplementaran sa Egbo program. Sa laing bahin, lakip nga gibisita ni Nanay Belen ang Egbuhan sa Barangay Bugabungan, diin nakahalin na og 74,484 pesos. Si Juben Aurelio, presidente sa Bugabungan Farmers Association, ang nagpasalamat sa Egbo, kay kini matud niya nakahatag nila og dugang kapanginabuhian. Pasalamat din dako ma'am sa imong gihatag diri kanamo nga usa ka programa amo sang nakapot nga kalambuan og dugang income sa among panginabuhi og kini nga programa ng imong gihatag dili namo ni sayangan. Salamat kayo sa imong gihatag nga programa. Masayran pa nga nakadawat pod og tag 4,740 pesos ang 30 ka mga miyembro sa Egbo sa Barangay Mangop ug Bugabungan gikan sa Tupad 2 sa Dole. Gidawat usab nila ang 400 Gs ka grafted seedling sa durian, lanzones, rambutan ug pomelo ug 12 ka sako sa OPV white corn nga igtalanum. Gikan dinhi sa Barangay Bugabungan, Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita, please like and follow our Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga mga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron mahibaw-an namo ang inyong mga reaksyon ug opinyon. Kini ang Egbo Agribalita. Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.